Thank you iti saan niya pan nakaumamang tartarabay ka nagiti uploads tayo. Kat welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan. Tintay drama ita ngam sakbay na. Hello mampay kini Sir Larry Ubungan. Kablawan na madagiti kakabagyan na amin dita Dupla San Juan, La Union. Ni Ma'am Jackie Makabalog kani Ma'am Nati Agustin. Kastoy man di ko na ni pagayam Flora. Dir man ang biyanang, adanak kwa nalaing agdiskitar iti masida, ngam babaan ti dakas awagas, banag apakaungungtan, kan pakasirsirmunan na kanya, rugyak nga rod ti agsalaysan. Manganan na lang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasida anday. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Andiyak tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Guys, umayak mag. Anda kayo. Nadali ang kail. Madamdamay tayo ang mga anong nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka ba, guys? Mapukpukaw tayo kawitan na manok may. Awanlat na idaw-dawas dito'y balalyo ka ba, guys? Ay, nainjak ang Awang mga ka ba, matinimay. guys? Dito yung sa bali ang manok ang kail. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manok may. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Hamang anong nagtalaw mo din ang kail. Ag self-supporting. Kung saan da mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag dagiti manuyo ang kail. Sige tinakman sa pulay. Barang adala ang ditay igay. Anday, ibagam man ti agpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatan ko Di agpaiso, anday. Kagpaisumot. Ginatan ko kundi kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kastano awan ibidensyayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot titarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa mo memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaruba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaruba? Iso ang masigurado at tinakaw dadagi jay. Pay amaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas! Ang mga no dala dita karuba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak matngarod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayat no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apapadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man tayo nakasabulan ti manok ko. Manok ko! Where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apay Ada nakita ka ba niya sa iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas! Wait! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manaw. Anya?
No kasta, saan a tao tinangtakaw iti manok ka? Saan, angkay? Krrr! Krrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumot ng timapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apetas laburido kang agpakpakan ka kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakan ko ang manok. Ay, Anya, Allah, apay nga. Agsasarunumat ng tipan nakapukaw ti manok mo, Lucas. wan nga ron. Ay, awanan. Maininot na maibos ni manok ka. Ipupok mo nga minan. Tadamot pupukan dagiti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangala ang manon iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na. Amamukan anday. Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kung lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kaya amot aking kuka. Napidot ko kung lang arudin. Ang talakay ma. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo, Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rinabii? Kiway! Manumay la tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakaawan akmot lang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana nagrigat kag gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Sana, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya at tikas tangar aramidang? Apay di ka makonsensya. Haw, pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo tibiyag ka. Anday pangaasim. Sardagam tikas tangar aramidang. Kasanon numatiliwan da ka nga agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang aruday. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitambay. Rabi manay. Gundaway ko maninday tingagda ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno adami ilakaw. Ay, hindi pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturtur nga. Kan may silagmay. May maya no ang silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kanyak. Nay, anyo rin igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manok. Ha? Nagluluko kan. Kat manok mo lati kawitan Nangalam di tayo. Ay kaginatan ko Ha? Sige ita, dardarasak paray. Adda nang kumaipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka na ka. Nang runak itawan pambaliknik kaw. Ngam kasaritam kumalatan Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man dati iparangdang, tasang ida. At daya maiparangdang ay bitensya. Ngampod nomet ngamin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga dagi jay. Gida dumamaga, mapipido ka kung itag na. Basta di ka agar-aramid iti saan anasaya at tano matiliwan da ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mo't makitkitan ni Ande Lucas. Wen nga ron, manipod nagdinamag ti aramid na saan mo nga agpakpakita. Un nga raw,
Nagbakasyon sa amatan. Ken, awa ng tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkwana Delikado day dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nay! Anyat ay ayabam di tama na kat nakapupok mad na gitay manok tayo, anday. Unay kidin, aya. Di kay ngumaniwa, di ta Kurkura lata, tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrr! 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 Na, dagitado na lang. Ay, sigay, mangang kayo na. Manok te kaaruba na kita. Di umbayan nyo ata umay darog, mangang. No'y marubayan da, manok tayaw. Anya? Nanang, mangsawa ka. Nay, asino ti asawaan? Kaya jay nubiyak Adayo nga may tilugar na. Iso nga jakyaw awi dito balay. Tiksnik ko nga main. Nagkita kami dito personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababoy ti handa ka mabalina. Ay, kit na saya at ano mang asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwen. Tadan ton asawa na abanganawa ken kuana no bilang. Tano siyak, di nak madengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pasti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar may. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man nagtapay dito balay. Maburi nga dito. Awang mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan talon, ano kaya mo? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar may. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya ko dito. Kay kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo nagiti kakaruba dito eh. Basta kahawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang ang tagaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnaid kan iti lugar, di bakit mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man ang dito lugar tayo. Sa tagasta, ay, nay, palagipan ka andi At ang asawa, iso nga agbalbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo iti baro ka, di mo aramidin ita. Aday ta kay man ako na ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan tuwan. At papada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag sayakam ti bagbagat. Agbain ka kumaita asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day dyan nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo sa Lucas. Parang agbalbaliwan ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro ang tiwagas. Tap no agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Isyak ni Janet. Ay, naimbag man, ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa, tinaasawa na. Ay na, nagswerte. Ang maguray ka.
Nabayag kayo nga agam amo ko ni Andy, sakbay ang nagkasar kayo, ha? Nabiit kamlaan nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mat siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kwa, ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing put akanayon ni Andy. Ande, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karo ba? Abogam man, maruam da kita. Ay, saan, ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya, tapay ati limumay. Kat, amo mo na. Ha? Bala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Eksperta nga agtiliwiti kasta. Ha? Mala, inkay saganan dagiti Ricardo, ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng kita insangpet mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday la ka, ayayan mao. Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuad ng mga tipakan ni Ande, iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam, tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mo, jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na baraw. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Ah. Darasam, tadi na pa'y pinartay. Ha? Atay je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apay anya nga iti surat, nanang. Sumon, day ta ka na kayo nga gasawa. Ha? Apay nga da sumon, may? Kasta ti rumbang ka na kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw, ngam jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro kan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Iso asangwan yaw tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Iso asangwan yaw ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbag tana siyanda ka data. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti ambuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramig. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. sinersermonak dagiti agasawa kat binagbagak ida. Kat ipagyamanak dim ngagdamat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas kanat nateng. Kat adamat den 5 nga apukok kadakwada. Alakastan ti pagayam mo Flora. Alagagayan, di tamanan, tinagpatinggaan, di tapakasalitaan, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script, kan para iti drama, di pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Manipod ka ni pagayam tayo ang Mercedes sa napudpud no anagan. Tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Nga makablawang pa ni Sir Rogelio de la Cruz, Ma'am Rosela Fuentesilla di Taago La Union, ni Ma'am Susan Ronquillo, kan ni Ma'am Imelda Cabang. Kastimanti ko na ni pagayam Mercedes.
Dir manang biyanang, ti istorya kan kakat may papan iti naangay a kasar ti anak me. Ngam sakbay ti kasar, ado dagiti naramid me ti asawak, adimin tupulos malipatan. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Muwain bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan nak dito'y unag Tanay, adu pa'y ti may simpa dito'y. Masapul ang nadalos to'y balay asang putan ti agbalin nga abalayan ta. Tadamag ko asosyal sa kanaw, di agbalin nga abalayan ta. Ewan ka nung ganon. At nakanulugan na. Aha? Nabakbak ng tamilang nga adayaw ng isuda. Ha? At natalon ta. Isuda nga eh. Apay at nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ay, diyak mo Maamuan tanto alakay. Mala, agawaam. Tapno malpastan nga agdalos. Tanay, adu pa'y ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ka, buludang mi mampay tay dakkel a telebisyon niyo. Isublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ka. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang yo kanda giti ubing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tay sublimin tumalang. Agkat adangarod agbagkat. Awan nila kay kuta na pa nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kamin timang bagkat. Nalagan la day tata flat screen. Kan agasidad tayo lang ba tanakaw. Kan ang mga no ada extra kurtina yaw. Buludag man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludag. At damag kay di dagita iduldulin ko ang kurtina dita Mabitla ang ngarutin nakirwar. Hey, nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Un nga raw. Kasla balay ti baknang. Tanay, adapay dakkel at TV na. Kanapaw, nagpintas dagiti binulod mo a kurtina dagiti tawaken ridaw. Wan! Tapno saan natatagibasitin ti agbalin nga abalayan talakay. Ayun Ken imparadak di tasangaw, tay dua a motorsiklaw. Tay sabat na dadaal ang motor ti anak taday jay. Iwan, uy nasingak. Sa naman lawa na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang around. Tapno adda makita ni abalayan ang motorsiklaw. Kampay ini sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes, ang dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Wan, isudang agpayso. Isu siguro day jay tagbalin nga abalayan ta. Jay nag-drive iti lugan. Uwan siguro Ngam, daan mo gayam tilugan na. Saan ba't unay adaan, lakay? Ingkasabtan ida, ta isagana kunti merienda. Kan irwar ko, nagitay baso kan plato, apang sosyal, abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, isu ni Papang Richard. Tiagbaling nga abalayan nyo. Papang, isu dadagiti datakkel ko. Hello. Nice meeting you, mga abalayan. Kastamay tabalayan. Hala, abalayan, agmerienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na kita, so anaimas. At isang may ama merenda, abalayan. Nginginamat lang. Bakit? Ingka man irwar tayo ginatang taalit sound? Si tayo ton tatang. Agmerienda tayo pa'y. Napintas at talaga ti Klema dito'y lugar yo, Ramon. Saan una yan napudot? Saan akas ije lugar miya nagpudot? Napudot matla dito'y napigsa ti init tere. Sala na lami is dito'y no rabii kan agsapa. Ngam no da init ay napudot ay. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulagan ti kasartahan eh. Kamudyanan na.
Maasawa ka matlaangan. Wen nga ron, kasla ka ano la iti aginin naramta. Ngam ita, agkasartan iti mabiit. Huwag nga Rod. Kakasano, sumurot ka kin ni Papang agawit inton bigat? Wano agbati ka pa eh? Agawid ak pay Ramon, tadyak kayat amay lawan ta. Naimbag tula numalpas ti kasarta, tama aramid tanton ti kay kayat ta. Dagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Timur daw. Dagami na ita. Ha? Kanda ita makitkitam atalo anwang dita taltalon. Ay, kukwami na kita. Kastaya, abalayan. Parcinta ito, ti kadakilan anwang inton kasar dagiti anak tayaw abalayan. Ay, adu pa yan, dagiti tarakan bi ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Ha! Parcinta ito, ti talo anwang inton kasar yaw ramaun. Anya? Nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ni Sagana. Eh, kunak amay sa lang ti parcinta yaw. Angam kunamo di katugangam anayunan na iti dua abaka. Iswa, parcinta iti talaw. Nagaduunay tatang. Ado kat ti isabat na mapartain, ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kitno na yunan dati maparte, tinasaya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng la adak-dakal ti gastusin tayaw. Ay masapul adak kala sa lunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasarti anak ta. Ay, wala. Agpakayo akon inton bigat. Kaya nagpaaramid akon iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramidak iti salunan. Tapno nalawa. Ay wan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga. Tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamila nga adayaw nga misuda. Amo mayanod dadagada. Ang mga nulugan lang ti adda kadakwada. Oh. Ada mo las-las to ja balayan mo lakay. Kundisan glas nga urawa mainit. Nakasapatos pa ya kaya nakapugpudaw. Ken nagado susi ija pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso pakitaan taman. Pagbalinin ta abong ti kasarda ramaun. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramidin ta ba kay? Ramaun, anak. Mangabang ta ito iti kumbuin ton kasaryo, ah. Ay nasa aning tatang. Nangina ti abang. Kurang ti urnong ko korta. Dakabi ti makamok ni nanang mau. Di mo problema inday ta. Saan nga min ang masapul day tatang? May mayat no da kumbaw. Tada pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang? Pa'y benda kami iti inam. Tada kami taggastaws. Saan asika? Wilay Baraok. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, Uwan Baraok. Agam di mo ipagpaga iti sa bali, ah. Ha? Ay, kayo wala tata. Di kayo madanagan. Agam, no di kayo makabayad. Kapilitan nga ibagak iti sa balay. Magbayad kamin tao, Barok. No kaya't mau. Ikaw lateral ko di dado maaporsyon ti talon, may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Ah, medyo dakil, Barok. Nanang, nanginaunay ti gaon nga abangan nyo. Diyay mo't nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay nanagastos unay no iti ti pagabangan nyo. Kung nagdoble ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least napintas ti quality da ijay. Parihas mga laang. Ken maysa, saan may nga abangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay, ken taygaw ni Tere. Anya? Kat, pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lamausar. Mabalinto mo nga ilako no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan may kanitatangyaw. Anya? Ada pa'y ngamin pasurot da bakla ang mga ayos ka da kami. Make-upan da kami.
May raman iti package dayta. Kamabalin mga oras siyak tulatan tag make-up kada kayo. May mayat dagi jay ta expert da. Mabalin na pa ya patanggusan to'y flat nose nga gong kuno kwa. Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasarmon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan ka mo kadakwada mana. Ipilit damay. Unak lang nga ruto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaam mo nga agdisdisisyaw. Ay nahati pa idaading ko. Tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalahan da kumakay ti kwartada. Umutang daman siguron ama na. Ay, unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back ng danto mo ngamin. Amumatan ti style da na ng gandatang manang. Di da kaya ti partapan. Saan da nga agpaatew. Nga uray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wala ki Joy Balay. Simuro ta kami ni tigayim ko. Aday natin daran mi akasar. Anya? Sa di ka pa agpakadaman. Pasensya kan nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano taawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ron. Inton bigatan nga umayak. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umyanak dita balay yu. Kaano ngay, Tere? Jack paya mo. Kwa. Inton umay alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunungal daw. Anya? Papanamanin nga eh. Kwa. Adawan na natin daran mi akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salunan ngayon para medyo atata. Dakdakkel meten ngan tay Jim ti barangay. Ay, wala baraw. Tay, inawis mi ngamin ti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti maparte inton kasarda Ramon, tata. Ay, wan baraw. Ay, ado talaga. Iso nga ura gitik out to amin adumar ay ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay kan tumakisala Willie. Tadun to ti umay ababalasang. Asos! Nagpipintas ti singer ken dancer tay kumbo nga apakan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarigat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Lagi tayo baros ti makisala, tata. Ay, wan makiti Gando siya. Ay, nagsalak to Di uray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na? Awamat siguro ti makunamaw na balayan. Ngamin ka glop-lopyas ti sagana. Ay, hungaron ta palayan. Nasobraan sa ti sagana. Naimpag no san ang matatahil dagi siya abalayan. Saan? Tay baga nga gitik out dagiti tattao. Maywan gayam. Nakita yun, di binalon mi adwa akaban, apagas, abalayan. Naluto nga tamad lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insublida ijilugan maw. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Ha? Ang lup-lupyas ti erek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulad tagarutan na balayan. Tapno saan min ayaw awid. Ay saan? Yawi jo palayan. Ado nga ron ti bagas may. Ken, yawi yung toki day. Dagatay sobra akarni Taado ti karni mi dito'y abalayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi dito'y? Ay, saan na balayan? Taadumot lang dingwan may dyan lugar may. Ado ti ba kami jay? Ado matinwang mi abalayan. Ado pa ti manok ken baboy may. Ken nagadupay ati kalding may. Oh, Mala balayan. Intrakitin asikaswan dagiti agsangpet abisita. ayan tay parwad ngay bakay. Ada ijay siled. Indulin kaw. Ay, binilang mo numanaw. Ay, saan ba ay? Adulakit ni Dayjay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan.
Mayat ano kasta, ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti paruwad mi ang nagkasar. Ay indulin ka o. Apaya, apay nga inalayo, kat kuko mi nga agasawa day jay. Ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay inyagyo, tasyak ti mang idulin iti day jay. Kasarita mi pa ati Saanan ang masapol? Nay. Iyagyo kit di tagawid kamin ka ni Papang. Saan kayo kaumian dito yung balay? Balasang ka? Saan? Tanagalas mat ti ugali yo. Ha! Ay, apay akas dya asawa am ramaun. Ay, diyan nga roda mo, tatang. Kalaat mo tan nga imungay. Apay, nagapa kayaw. Saan mo, tatang? Eh, Iso amas dawak no api akas dyan ni Terry. ay. Andan sa bulan-bulan din na. Terry, agawid ako ngayon di balay. Di mo't nagsaritaan ta, ngay jay itong balay ti pag nadan takalpasan ti kasarta. Manjak, jak kayat ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam, rupat kwartada. Ha? Agsinatan Ramon. Ni, saan ko mamatakas ta ti pagbagama, Terry? Basit aba nagdayta apang gapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kayat ang makita ti panagrup-rupam. Terry, agsubli ka. Papanaman nga eh. Terry! Oh, pasensya mo tayo na Ramon. Talaga akas dyan na nusumro. Ha? Anyat ka tiyosawan, papang? At na diferensya, ti panagpampanunot na nudad Ramon. Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumruk ti kas dyan nga ugali na. Iso pasensya ko man. Tano tutupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay kong mata maanusan ti anak ko Ramon. Hello, Terry. Pangaasim ka di Agden na tamanan. Basta, manjakon Ramon. Naumakon. Saan kan nga yayatan? Agsinatan. Sumapol kayo ti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Anyang iti nagsaritaan nyo iti asawa am anak kaw. Naayayom ka di madlaang. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita am. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawa am. Ay, opo. Inudi na kan kaya, paybayamaw. Di mo ipilit ti bagim kenkwana. Ang mga problema kan tupay din na kayaw. Ang mga konsumisyon kan tao, iso paybayamaw. Kasadungay lakay. Anyagay ti pagbayad ta kiniwili itinautang ta kenkwana kwarta. Problema nga raw tayo nalamu ni Tiri di parwada. Munday di tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damat lagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Uwin nga raw da. Ay problema mo ti kastaw. Naipasubo talaki nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggwad ta. Iso na ipasubo ta. Uwin nga raw. Ay napawag bababawi bakit. Agpada kami kanila kay kong agbababawi gapu iti naramid me. Nami risme timbidot me asaan gaya marumbang tagpalpalanggwad. Nang rona katawan mata talaga ti palpalanggwad me. Tapasig nga utang ti kwarta me iti daydiak kanito. Nagmula kami nga ron iti adwa prutas kanatang tapno mabayadan mi ti utang me kat kasi na nakabayad kami matlaan. Kat timat anak me ore kasano ti panangayayo na iti asawa na di na naayayo iso ang nagsinadan. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio.
Inyo Rose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless ka na kayo amin. Hello manan kada kayo amin. Ti pakasaritan ngayon tayo basa ka ni drama kat manipod ka ni pagayam tayo Rogelio. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawan pa da Kissy May Fernandez, kan nagitanak na Prince Mike kan Alisa kan nila kay na. Ni Marites Amoyen, dita Sudipan La Union, kan ni Marlene Mendros. Kastiman ti kunani pagayam Rogelio. Dir manang biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin a masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umayak man, Fred, anak ko. Ni, sumrak kayo atatang. Agyaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga raw, nabanak ka nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguyak ka. Atong ti plemak, anak. Ay, katagina na kayo, Jebalayo di kay pumanag na. Pachig-apak ko mga raw. Awan magkwarta ka, anak ko. Pagpatsikapan nyo, aya. Ili up. Private doktor ko ma. Tapno sa anak ko nga agpila. Ay, sa nga ribo pa'y mo natanda kwartak. Isupay lat maitad ko Jack pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang, anak. Panayunak i-Jacob sa mo. Mabit lang nga rod, tatang. Ay, nag-unag, suya ko. Umayag man, Else, anak ko. Ne, agoy kayo matatang. Sobra kayo. Ay, agyaman ka na. Adaw, tiplemas ko, anak ko. Naunungan. Sumasapol nga ipacheck up ko iti doktor. Lating kay agpa-check up pa. Sapay at trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabala, aguray may sa kanak. Basta nayunan nyo si intadya ka sa mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na aya tatang. Duwari ko mangam. Uray 1.5 lang tala. Sige, agpakuyog kayo nga rod kininanang. Tain kay agpa-check up. Uri sa anay. Kabailak pa mo. Agbata nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Ay, sa anay. Sa mabandog ka. Nagbati ka dito balay. Amom nga rod ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Tasigo na papapanak. Gatangam nga rod ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Hey, anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkungkunay parisante. Aldawag. Malataw tan Saan? Nasapa pa ilang pareng. Darag mo na. Hindi pa nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisili. Saan aya? Ay, wala rin pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wan pare. Ay, ang sukatak lang na. Nakadigo sa kau pare. Uray naklanitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mabalin na yaman na di ka mo may. Kingkarim na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay na unay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si Kama, Brenda. Di mo kita ang tamugin ko. Talaga, kastaran na ita. Dayta ti asik ko. Wan nga rod. Oh, Santi, agsaw kamot na. Nakaululi magkamot. Ay, nagpintas ka nga ba? Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay na, nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di
Putputan man ito dakulang mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabaling ka di mo't putputan ti may sa dakulab mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulam. Apo naglaon. Pag sinagay sa niya, putputan. Uy, no! Nagkano sa... Nalamuyo mo ilata ti dakulang mo, ore, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakambat? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agkak man tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gak. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Diyak ang mo, ngunyang oras na idahin bakay. Diyak kaya't ang madisturbo ka bakay. Iswadyak naturog, iti silit na. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang, iti balay da parisantay bakay. Nagshot kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan. Nagpadoktoran iti bakay. Ba't, no di ka to mamamati? Di uraing kadamagin ti doktor ko. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Ang mura na panak nagpahikap. Ay di naklaslas tugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamang anak la kano iti prutas kinatang bakay. Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Uray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuda. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Una pare, kailiw ko ni Brenda. Unya lang, uray bakit ni Brenda, pare. Yung sexy lang ta. Kanala ilaw. Una rin pare. Ano pa sa ti ating na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti la ubeng ka kikil pare. Nung ni Brenda, libre na yayang. Unya rin, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang nagkikil. Una pare. Gamawang kwartak pare. Antak waratak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Indag, relax. Napanan ni tata ang nanang. Apay akas lasaan ang matata o dito'y balayo. nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay laang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman na mo'y tiday je nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapananda aya. Ka ijay ayuyang da iti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napunta sa abalasang akadwam ni Tiber House? Kada ka, Rogelio. Day, at gawin na pintas akada kang Brenda. Katuan pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamaan mo mang kanyak. Kada kami ko namoy pare. Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak diya ka anak-anak. Anya, Nice meeting you, ating Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kaya't mo nga inumay? Latest drink? Katuan, Manuti ka ba ilang mga inumay? Kabaalak, urano mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan rin. Kaagsangot ang aginom. Ading. basta, inarimonte dyan Stephanie pare. Inaklon-nak pa yun na pare. Anya, nagpaldasal. Adda kondisyon na pare. Anya nga pare. Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan rin asan ala ka baya. 15,000 ka no. Tatalo a bulan dahil siya pare. Na,
Nagdakilan pala. Pangalaan mo kayo tikas tagatan pala. Inis kita rak pare. Apay nga ta marigatarak nga agtil mo bakay. Kinasakit titangig ko bakay. Anya, ni, apay ngay. Kasla ang nakabara itikitil mo nak. Anya, Ay, ni, apay nga tangay. jangar mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta agpaili ak na maramdama. Iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo da? Mabasulo man taara kay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggol ko. Ni, apay tatangad yu tatang. Ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabuhol anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mampay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. Tanda nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron day tangay. Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na may kat day ta nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpupira. Tawa mo, kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Akada kami kan ni Elsie tagastos atatang. Ha? Ay, sige ka ron. Tayo nak agpa-schedule. At agaron maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton atatang. Eh, nuwad na kwartam dito, itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige nga ron, anak ko. Manumit ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakita talaga rin. Nagtilbo na kanak. Manutintod ni Manang Freda aya, tatang. 5,000 nga raw na nako. Tangay di kay pay mat maopera. Mang tedak mat iti 5,000, ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jisime. 5,000 na ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayang tidwa nga anak. Tabakat. Apay aya. Uwin ata. Kurang tinuro ko a kwarta. Ninayunan ta ko maiti uray duwawin mo talo ta anak ta. Ado ko ti pagdawatan ta iti kwarta. No adudang agkakabsa. Kay, kano nga agpa-opera ka? Nakagpa-schedule na abakat. Hanggang kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, Uncle. Ay, siga akanakan. No manot maitid mo. Tayag tao din ka puso Umanay ti sa nga ribang, Uncle. Kano isutelta di mabalilat ta kanakan. Nasursuryo amin ang akakaanakan nyo, Uncle. Sampay mo akanakan. Mapanak pa ilaan. Aba kay Uncle. Numang tagday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok ka pisos. Mayatang, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang ka matiti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaur-ur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag pa-operak dito ako tabat. Al-alman nag-ayaman, damdamagak laang numanaw. Basta umdasay, mabalinan dito. Nala, inta nga ron nagpa-schedule lang tapno maoperakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murentan. Saklatan ti mapan, bakal. Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunag man, tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuruta kay tinalimod di amayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up, di na kayat. Anya? Sa apay nawadwad a kwarta di gem na. Iso asuruta di amayaw, anak kaw. Abay, at dito'y para kiti nagkitaan ta. Amangan mo, ada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang nga dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Sige. Ada pa'y sobra na dito eh.
Unak apagdita ko ma. Inton maminsan nandiata dit. Ala, yig mo diatan. Oh, ato, Esteban. Ay, thank you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kaya mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Ah! Hal, Ita kayo, adoy ka pumanaw ka. Yag mo tikwata ngayon tatasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulais. Ibuo ko, ibatang ibuo ko. Yag mo paingaw mo na tikwata. Tapos ibatang tipong mau. Maljangay, ita ni Rogelio na itong akwarta. Rogelio, alam tikwarta ka na na. Darasam, tano saan idarum kang ang bababae ka. bakit di mo karo ibatantab na maagaw ko ta. Esteban, yan mo na tako ta. Sige ba, taglab lang ni Esteban. Taglab. Anya pa'y lat kukuam ni Rogelio. Abe nakailad ka pa'y Nasakit nga ruti kyan ko, bakit? Nakaaruti sakit na. Ay, di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagiti anak ta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-pay sunday to. Sa anak nga gululbot, bakit? Masakit na talaga. Ay, makamuka ko namay. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sa anak nga gululbot. Patin ako bakit? Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siya. Kat ada na doktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyandamot la kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbaga. Manipo di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Naitaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen. Hello papagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa ka ni drama itakat manipod ka ni pagayam tayo asinyang saan napudpud no anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo mampay ni Ma'am Remedios Usonen, Maybelline Mangali Usonen, Mayvi Usonen, kani Lisa Duldulaw. Kastoy manti ko na ni pagayam sinyang. Dear Manang Biyanang, may papan iti aramid mi nga agasawa ti kayat kwa pa'y drama kan ka. Kat sapay la kumata makaita diti adal kan leksyon, daytoy akapadasan me. Nalaing kami ngamin nga agbulod, bulod kalimutan ti style me. Wenno saan mat, change item. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Idulin mo da ito'y sinya. Nay, akin martilyo ditoy. Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga raw, di ginatang ko. Kagagatang da ita. Idulin mo. Sigurado ka. Ay dinakman alilawan alaklakayan. Amo konti style mo. Style nga ibagbagamag. Aguli magkamamot. Bakit ha? Karupropan matay sigod ang martilyom da itoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok da ita kulor. Idulin mo Di mo irura. Jak pa'y usarin da ita. Binulod mo da ito anya. Ay na, basta idulin mo kaling. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y daang. Aldaw, adangatan ni uncle mo dita barayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Jak na sangbog. Isublik ko mato'y martilyo na. Awan magagayam dita balay na. Adansan ni anti dita balay da tata. Ay, jak mapan dita balay da. Tama nga no ibagata ang tanunag dya sa awa na.
Ibagatang tukid day, akal kalungag ni bakina. Si kaman lang ti pangibat siya kon di ti martilyo, ta isublim to kenkwana niya. Ha? Ay ka, wala tatang. Sige, tao sarag man ba? Natukol nga min ti martilyo kan. Diyak pa'y nakagatang iti sukat na. Oh, sige. Alabo, usarag, oray sublim to, ninto may abulan, tapno adda aramatem. Oray makalawas lang usarag, tata. Sana balik, ta ipakadak to kinang kirkaw. Ibagak nga dakanyak ti martilyo na. Awan problema. Usarim lang katakan. Abay, kaanaw ngayong sublina. Itay lang ang kal. Naimpagman kay sublina. Sige, usarim lang katakan. Oray, tadyak pa yung usaray. Antay, adan ang kal. Karuruar na. Napan na impastaw, dagitay kalding na. Isublik ko matoy martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibat siya. Sige, yagmaw, taitad kuntaw, aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ma, ni aldaw. Day takanutay binulod jay kumparim ani atawng, a binulod mo't ni aldaw. Katita, isublinan kan ka. Apay nga kasta. San samot aday tatay martilyo? Isumot daytoy. Color blow, ti pagigaman na. Well, ngamdaan daytan. Kano ka barbaro tayo martilyo? Ah, Dimahan kita na ako sa'y. Ahaw! Imposible ah! katuan siguro ah. Ay, sana ba balay? Yagmaw tayo sublik na ta. Asino nga iti pangisubliam? Kaya kung parit atay isutin ang bulot ite. Ay na paray, oray lumnedak dito nagtagdirak na agul-ulbuda. Kabarbaro ngayon sublik kina Aldo akanakam di martilyong. Anya, apay ka rin nakastangan. Nakadadaan mo tan. Imposible ba na na? Damagam ije ka anakam aparay. Talusyak, insublik akabarbaraw. Ang mga no insukat di ka anakam. Aw, dahito yan kibagbaga. Iso adyak kaya tagpalpabulot tayo. Pasensya kan pare ah. Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Ne, patakan. Nagapam. Malumi na. Di ka pa'y nakalutaw. Kan walis ting-ting matagam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo, tantay walis ta. Unayang. Pati walis, mululam. Ay, agtal na ka man mo. Kuray mo't sika. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa baleng ti sublay. Layuan mo man. Lawat kamot abakbakitan. Anawaan nak, tamapaisuan ka nga men. Ay nasumba na ukak. Agpatat ang mulay ti ugali. Sana kasigo da kastoy, atong. Kano'y nakaran naklang. Isong agbubulod akmatan. Ada di bakit mau si ka atawng? Ada. Sumrag kayo ananaan neng. Ay sana. Ubay ko la kumalaan tay binulod ni bakit mo awalis ting-ting kaw. Anya day jay, nananang. Tay walis ko ang binulod mo. Isubli mo na. Tanay, usarak mo. Kunam nga isubli madagaws, nga mawan mo. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot atay binulod mo awalis ting-ting kaw. Ay nalipatan nyo siguro, tinangikabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siya. Ang mga nukaruprupak lang tibimulod kada kayo. Ay, dinak manalilawan sinyang. Si kangaro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay ngaminan, nana. Iswadi yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siya. Awan binulbulod ko kada kayo. Di na ka man pagkakabawan, nananang. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay ti sabali ah. Pudno mga dakabkabaw day dya bakit? Iso nga urag darum day jay. Di dan tumalapat siyan ta dakabkabaw nan. Ngam nalagip na mo't asikatin ang bulod iti walis na. Bye-bye ah. Porsonadak ngamin day dya walis. Ati dug,
Saan ang masapul nga agkubuak nga agwalis? Saanin amasapol agumatang ta iti kagawaan ta dito balay bakang basta amuta nga ramatan ti utek ta. Wen na lakay! Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. Adda nga min bisitak inton bigat ket nagbabasi mo dagiti kaldero may. Ha, sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilang ko iti kastaunay. Ay ket is-isak tumat ano isublik mare. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha, ay mabit lang nga raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Nene, abay, anyat pagkakaribuswan niya, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan ng dakaryaw. Kaano pa'y? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da ka no titwasil pun di apo ko na. Kentay bag ni bakit na anangina. At dapay ka no karga na akwarta di bag na. Anya, sino ko iti nagtakaw? Atap da adayo ka no dagijay nga agtatakaw. Hay, nakabukbutang mo dagita tattao. Idi na panalawas, natakawan mo't da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan kiti babain dagita nga agtatakawan. Hay, naimbagaki day, ta saan ko nga ugalit agtakaw? Agbulot isaw. Yung nagtadag ito'y, tamang ano pidutan dagitag tatakaw atong. Sige, nalakaayat yung matakawan. Huwag nga roda, sapay nangina dagito'y agamit. Nagalaam nga dita butas mo aping. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kahit. Madlaw nga rod anangina, tanalagda. Kit isublimpay. Saan na? Di na mo ilapagan ano daytoy. Kukuha ko. Nalipatan nanday ti abutas na. Nagkapumanan ayasin niyang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man ang di ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay. Anya, kasino tinatakawan nga? Da sa turnino ka no. Kwartamot ka naman ang titinakaw da. Nasurok ka no a 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sos, nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day ja kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta. Di dalagbutang dagitang agtatakaw. Ay, wan nga rod Nagdakas na ramid da dagita at tao. Nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare karyo. Nabasbasamot. Natuduan sa. Di dan sama pagananom da ito'y abag. Nagpintas. Bag ti babae. Ay, agin aawag akman. Pare karyo, maridalen, ada kayo. Di yon samot kaya to'y bagan nakasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatak man day to'y. Ni, at magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malaag day to yan. Di dan pagan ano day to'y. Sapay napintas abag. Marisinyan, nalpas mo nga ino sarje dakkel akaldiro may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod maray, tapaglutwak man iti tinupay. Taglako akman inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabiglang mare Urayin nak dito'y balkon tay nakalaan ti kalderaw. Day, sa balimot day to'y isubsublim a kaldiro maray. Ay, nay, isuma day tatay kaldero maray. Sa bali maray, daan day tuyon. Kan naging pis day to'y. Kan dakdakkel tay kaldiro maray. Ay, na, di nakman alilawan maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod maray. Ha? Day tamot na talaga tay binulod ko.
Hala, alamon! Tapumanaw kan! Ay, jak tuman lang bulbulod kan, talilawon nakmut. Apay ngay akas tamaray. Nagpintas di kaldero a binulod mo. Ngam apay ngay anagdaan mo't day ta isubsublime. Pingaw pay, awan may sa apagigaman na. Katalaga mo't ako kuwam na ito'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag, tapno da ebidensya. Awan kat babain da. Agbulod da. Sa nu'y sublida, sa balin ti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang dyan ang asawa. Ngam, pinabulunan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magayam. Hala, amom tao numaminsan. Di mon pabulunan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Ne, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mag. Wow, leader da ito. Nangalaam kunak. Ije batog ti balay da sa turnino. Nakawara mo iyan. Kat amangan mo't nubag ni sa tornino. Diyak ka mo ah. Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na mo ilapagan ano da ito yan. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak kabaglakay. Ah, Inwarada mo laang. Isu nga inala ko na. nuli na pa na no. Alaan, tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaang. Ah, abay. Sino at ang kasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Ay, ada pasala na nga ta. At tata, kitnukumbo talang na. Ay, wow. May garo na. Sige, umay kami kinibakit baraw. Usaram ta islingbag mo amapan makidaya atong. Why, si Kangay. Kausarok mo ta. Adabado ka kapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmal. Tapno maiparis iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at ni aldawan. Tapno masapat ang makapila iji panganan. Day! Day kan samod tay sandal tay kaanak kaksinyang. Anya kay mo dun. Nagpigsamot ang iwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumay, nabayaga binulod mo day ta. Ngam di mo insubsublay. Karo propa na lang na ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di nakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samot bag ko day ta inosaryo. Tay bag ko anatakaw day ta nga adda karga na akwarta. Ha? Sikamat gayang tinangtakaw iti day ta nana. Ay, yala. Ay, sana puno na ita. Ha? Ibasa na sa turino. Saan ang nagtatakaw? Ha? Sikat na nagtakaw iti pagkinkortak. Bagko na din sa may. Bag ko matinusan ni Nanasinyang sa turnino. Ang tatakaw kayo. Ay, naawa na mo may di pagbagayaw. Ay, saan kami nagtatakaw? Lakay, mapanda ka no iji barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko ang lang ay iday. Awan mo basol ka. Saan tamad nagtatakaw? Di tamad tinakaw na iday. Isungarod ama panta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wisyo na gijabang. Ay, ngarod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idinaalad ti kargada. Mala, mapanda nga runay. Tapno madipinsaan ta ti sayad kabakay. Ay na, agyaman kami tanaawatan niyo ti palawag may kakabsat. Huwag kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Anton maminsan, di kay basta pidot latan iti gamay, tasan nyo ako kwa. Ipakadayo pa yung umuna nga na. Ay, uwan pare. Ay, pag nakman mi na diyang inarapid may. Isublim nga rudan atay binulod mo awalis tintin ko sinyang. Ha? Kinuray tay martilyo pare ataw. Isublim ko ma. Daan nga may tayo sublim. Ah, Kantay na pintas akaldiro may marisinyang. Isublim ko ma. Awan, isublik, mare. Sige. Ipampaminsan mintong nga isuble. Pati pa itang martilyong pare. Sorry no sa balitin sublek. Ay, sorry mat kadagiti nagbuludak. Apo. Promise,
Isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang, tamaditar aramidan niyo. Saan ana saya at tikasta? Wala na, Wanway. Saan ang maulit tinaramid, babe? Wan kakabsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga agarami iti may kaniwas? Kastaw na iti pan nakapabain me iti daydagun daway, gapu iti kasjay napasamak. Tinongpal mi nga rod ti karimi iti asawak kat nagbalbaliw kami. Manipod idin, napintasan tilinnangan me kadagiti kalugaran me. Ala, day taman ti pasamak, ajak tupulos, malipatan. To'y pagayam mo, sinyang. Ala papagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your notes para iti script kan drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tag ngina iti tonggal maysa.